Ito, nga pagluksong na mo sa bungtod, padong na mi pumauli. Dihay, dako nga iro, daw muhamag ka na ako. Ang akong usa ka kauban nga suod na kong amigo, yung karatal sa dagan. Pag-abot ako sa ubos, dito ko'y nabagtan nga tiguang. Nangayo ko og katahuran nga manang may gabi diha igo ra man siya matuto ka na ako daw mara man siya kahamagon dito na nagsugod nagpamarug ang akong mga balahibo. Sos wa na ko kahibaw kung unsahay akong buhaton at tungora nga ang tiguang nga nagitom. Pulos ito mayang gisulob nga sinina. Wa na ko. Mura na kong nawa sa akong kagalingon ug sa akong buhaton atong tungora. Og dito, ang tigulang daw muhamag kanako. Wa na jud ko laing paagi. Nipungko ko ug akong gihinay-hinay ug kupot ang ako ang sinilas. Motahing karatel kog dagan, padong sumuk-sumukos kagwarasan. Og dito, nangayo kog tabang sa usa ka balay nga akong na abtan dito sa unahan. Doon ay kabalay dito sa kilid sa bungtod. Dito ko hingdangop. Kay, dito ko napunta atong baya. Kaya wasa po ko magdahom nga maadto ko. Dapit kay nakasumok-sumok naman ko sa ako ang pagdagan. Nang samat pang ako ang mga bukton sa gwaras. Naibulong ang mga tagbalay. Okay siya nanuktok kanila. Nigawas ang tagbalay. Ningon sila nga. Noon sa mga kado. Nisulti ko sa ako ang gibate sa ila nga matay gibagat man ko og tiguang. Pero gada ko kayo unya nagkabuang mi panagan sa akong amigo, nagkabuwag-buwag mi muna nga naari ko diri sa inyo ha. Pasalamat ko nga naa mo diha mo to nga nagkabunga-bunga ko sa akong istorya daw naghangos ko kasabot sa akong gibate mo to ang subay sa katiguang nga nagpuyo dito nga managtiayon nga tigulang di akilit sa bungtod. Nang hinabi siya kanako nga kato dayong lugar dito abtanan dito sa may akasya katong dayong lugsong dito daw magbagat ang iro nga dagko kuno kayong mga iro diha mao nga tagalasay sa hapon ang mga tao mga tulog na kay daghan na kuno kayong tao dito nga nabiktima sa usa ka iro nga dagko kayo nga iro Inoon usara to ang akong nakita pero ang istorya ni Manang ato nga Manang ni Manoy nga tulod ako nakabog iro pero usar may akong nakita atong tabo mato ni Sotomi og panagan sus nang libot ang akong balahibo atong gisubay ni Manang ay nga istorya kabahin sa iro nga mamagat maudang tagsayo daw ko no mga tulog ang mga tao dito ang lugar kay mag-atang tumamugno na ito ditong mga iro daghan na nagbugnuan ato daghan ang nabiktima sa pa doon na may iring munak na iring tingog sa iring may iring mandere uy iring gede iring gede sus
Pantog lang ah. Kanihar ako nagpamati ani nga nagsigig miyaw. Kaluoy mapud daw na ni iring ah. May nida doon sa balay da kay naidaghang mga ilaga dito. May ning mahurot ang mga ilaga dito sa balay. Magsigig pangkuan na sa mga sinina. Sige pangutkot dadon ko ni. Okay, may ni maora ni makapuhag sa mga ilaga dito. Ming. Atutas balay ming ha. Ming. Ming. Asam to. Udara. Mata buanga. Sus merosep. Ming. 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 Atutas balay Ming. Ano Ming? Sa balay ha? Nagkanta ka dito sa balay. Layat. Layat man. Taliming. Taliming. Uy! Sino to? Shit. Lah, nawa na po. Asan ang kato na paisag ha? Nawa naman po. Ay, yung tingog na bata. Naghapon ako tingog sa iring. Kaniha kanawa. Asa na makahatod doon karon? Ito diri na pita. Matay basig hamok naman siguro nida. Asa ka ito pita ka ha? Yara. Yara. Ring. Oh, wala. Asa? Awa naman po. Uy, kaya bulungan mo kiniring ay. Marusip. Tara, skilid. Tara. Okay. Nawa na po. Asa man ka ito? Matas marusip na yan. Bawat ang akong bayahibo na. La. Tura.
Marusip. Kaya akala kuyawan naman budaanin noon. Barok man akong balahibo eh. Uy, tuwasan yun. Sus marusip. Okay, sama na diha na pita. Magbilaw ang daoy. Napon na naguto mo na hamok-hamok dire na pita da. Mauna siguro nang gingon nila nga abat hamok. Hamukan gilay kayo ni bayad ay. Sos marasip may santisima. Okay, santisima nawa nabod. Okay, marasip. Okay. Pero nalibasa ng bahay boy. Sama kang iring ako.